Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Kilabay o granada. Ginoo ko. Kinsa ang naghimo, ha? Kinsa ula? Basin og ang kakibot, gay! Ola, Ula, buot mo ipasabot? Binuhatan usab kini ni Federico? Kuan man ako pagduda, sir. ayaw pagpatakag pasangil, Ola. Miss Marga, kanang... Wa na laing masod sa iyong otok, ha? Kung doon yung mga panghitabo, si Federico dayon ang iyong pasanginlan? Ay, wa man ko mamasangil. Kuan ba, maula ko pagduda ba? Pagduda sa uban. Dili pa biya lalim, ha? Nga sa tanang gilad nga panghitabo, ang akong inanak na si Federico mao di pasanginlan? Inanak pa. Marga, balihog, tawag ka sa Federico. Basin og mutubag siya kanimo. Magkigsulti ko. Paningkamutan ako. Padayon pag-iatiman si Sir Mangkaw. Mailang untag luwas ng siya. Oh, bantay ko. Imong giligak ko, Sir Mangkaw. Og, napaligid ka mo. Tinawag ka na ba yung pero nasamdan pa yun siya. Og ikaw, may samatsad. Nasaguraan ko nga samat. Atiman nasad, paatiman sad si Dr. Taon. Ikaw, Charity. Charity, kumusta ka? Buhi pa, Abel. Oh, Kinahanglan mabuhi yun ka. Kay kung simba ko, doon ay daw tang may tabo ni mo. Mas may pagmamutay na nako. oh, Fe, sabat ni Abel, oy. Kalahati ang puso mo. nisirit ang dugo sa kong samban. Diyan mo. Ako may utulay. Nikilig sa bahay day. Nikilig Hilom, ang bahay day. hilom. Wadyo kilig ato. Ay, saswagod taon. Ikaw ba? Bitaw. Sir Mangkaw taon. Mayutog maluwas taon na siya taon eh. Manutangi ang pointing, pero ang pangutana, kinsa to ang tao nga nilabay granada nato? Kinsa to? Buta nga, di ko makatubag na na. Duda ko'y gidudahan, inting. Kisay mo giduran. Dili ka si Federico. Unsa na eh? Di ba? Grabe ang kasuko ni Federico kang Abel. Tungod kay nasakpan ang iyang mga sakop tungod ni Abel, di ba? Tumpak. May punto ka, Charity. Si Marga na sa. Saan mo sabihin ni Bayana eh? Oh, hello. Federico, Nganong nanawag ka? makiksuti ni mo si Rafael. Unsay iyong tuyo. Kadiyat lang. Hello, Marga. Federico, dong. Ayaw kog dudong-dudong nga. Unsay tuyo? Federico, hunong na in taon. Unsay akong hunungon. Hunungan na ka na paghimo ni mo kagubot. Yamat ko taon. Yamat ko di mo. Kinsa ko kung mando na ko ana, ha? Amahan ko ni mo. Wa na ko mag-isip ni mong amahan. Kaaway na kita, Rafael. Kabantay ka na. Ginoo ko. Nganong ingon ka man ni Federico. Surrender na sa kapulisan. Tabangan ko ikaw. Tabangan? Usama ko ni mo sa pagtabang, ha? Yan, tabang mangani ka. Tabang kag duot na ko. Aron, ha? Aron sa ingon, ako mapatay. Nihatag kag dakong premyo para sa kung o. Di ba? Gibakoy ko na. O kung mo surrender ka, hatagan ko ikaw og labing maayong abogado. Nga magkapanalipod ka nimo eh. Oh. Rafael, ayaw kong isuod sa bulsa. Kabantay ka na.
dili o dili ko mo surrender. Federico, dunay laing nahitabo. Ikaw ba ang nagsugo aron pagkidnap sa kabatan-ong babae? Yes, ako. Kinuho ko. Ano man? Ay, napangutana. Sa pamilayan mo pangutana, ha? Sa pamilayan mo pangutana? Federico, Mantay ka? Ayaw pangutana. Pero unsay lain mo pangutana? ako iho nga... O gusto sa gamangutana, kinsay naglabay granada sa gasoline station, nga gipanag-iya, sa imong kumpare nga si Mr. Mangkaw. Ya, pangutana. Kensa? Ako, Rafael. Ginoo ko, Federico. Hunong na itahon. Igo na. Kaaway ko na ang tibuok kalibutan. Kadungog ka. Kaaway ko na ang tibuok kalibutan. Federico. Nyor, ayaw pala ka, Pinyor, oy. Siyag yun ay. Unsa siya, Rafael, darling? May angkon siya nga siya ang naglabay og granada sa gasoline station ni pare nako nga si Mangkaw. Unsa? Da, wala ka ko masayop, no? Siyag yun. Hilom ola. Gayawaan yun si Federico. Kaaway na kuno niya ang tibuok kalibutan. Oh, Charity, manawag. Oh, si Ola man eh. Tubaga, basi ko sa tuyo. Hello? Ola? Charite! Oh, nga nawag man ka. Ano pagtaho ni mo, Charite? Kalabot sa nahitabo, nga gilabay o granada. Unsa? Nagkasultihan na nila palang yudugay si Don Rafael o Federico. Unya? Ni angkon si Federico, oy! Nga siya naglabay o granada sa gasoline station ng Mr. Mangkaw. Unsa? Unsa ba? Dakong kadaot ang nayagoban ni Sir Mangko, bay. Mo ba? Luwas naman tuod siya. Pero, mapungkol si Sir Mangko. Unsa? Salbahis ang imong igsuon, Abel. Charity. Si Federico, mao'y naglabay og granada sa atong gasoline station. Unsa? Giangkon ka ng Federico. Siya ang responsable. Siya ang naglabay og granada. Mao ba? Tinguha niya nga patyon ka. Ikaw ang hinungdan na gilabay og granada ang gasoline station. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!